78 na, ha? Pero mas matanda si tatay. Ayan si Luis Anchoquia, 80 years old. Binabati ni Benji Anchoquia. At ang ating bubit, ang nasabing VIP, ha? Na sa likod kang mga isyo, sabat sa likod kang mga isyo, programa dyan sa radyo natin, kadarangpan kang mga agpinin sa kulasi, kaingad ng mga banwa sa norte, kag sa bilog ng probinsya kang antike, comprehensive, analytical, kag responsive, programa kang karaklan nga paati sa kamatuan. Imaw ang inyong takalagan, Romeng Antonio. Mabatian, alas 8:30 hasta alas 9:30 ang Dakna Saga, kag alas 5 hasta alas 6 sa hapon, Lunes, Tab Viernes. Isibo banwa ang inyong orasan in punto mga pinalanggang at tagpramati 8 or 1 minuto ang nakalipas sa tak na ang alas 8. Mayadgid nga aga mga pinalanggang at tagpramati. Welcome sa ating nga pagparagan sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Today is September 1. Labing unang adlaw sa bulan kang Setyembre. Umpisa naman kadyang adlaw ang bear months. Mga kabyanan, magambal ta bear months mga pinalanggatang paramati. Amo dyang mabugaan na nga panahon. Kag umpisa kang bear months, dali na lang kuno ang Pasko. Kay manti mga bear months, mabatian sa diin lang sa mga radio stations ang pagpatukar kang mga Christmas songs. Kag ang bear months mga kabyanan, diya kuno kadya nakakatabo ang maramig nga hangin, maramig nga simoy ng hangin, ha? Kay manti sa North Pole may mga pagtunaw kang ice, no? Sa North Pole ti ang hangin halin sa North Pole regyaban wa ginadapya sa aten pungsod, no? Ha? Ti ang katugnaw kon kaagahon sa mga bear months, amorya banwa ang usbong kang ramig mga kabyanan halin sa North Pole, no? Nga katunaw mga pinalangga nga mga tag paramati. Ano mga bagay nga tawan ta pagtabad sa aten banwa nga pagpangaragad ba masadya karon sa babaw pinirmahan ren ni Senate President Tito Soto ang sapina, no? Sa diyang kay Mr. Lau, Undersecretary before nga nag-resign kang DOH mga kabinan. I-explain da nga paano banwa nakabual kang kontrata sa DOH ang diyang anong klase parmato. No, makanti mo nga ko ni Tito Soto kinas interview kang DCRH nga nakabuol kag nakatekeb kang bilyon nga kontrata ang anda banwa nga kapital, ha? Sobra lang tengak milyon. Ha? Makan mo banwa kang 2019 kala nang umpisa ka negosyo? Ha? 2019 kala nang umpisa ka negosyo, starting kapital mo is tengak na milyon. Sa nga no lang tengak milyon naman makabiyanan. Kung ipinance mo ni ka 5 million nga worth of project daw hindi ka katapalan, ha? Japan nga nakabuol ti mo mga kabiyanan ka billion, ha? Billions worth of medical supplies, ha? Ang kapital mo mga kabiyanan tengak ka milyon. Bilyon ang imo kapital, ang imo natakap. Paano ra ko matabo? Kundi may ginatawag collusion banwa sa bidding. Ang ranggin railroad, waragin sunod banwa ang eligibility criteria sa mga supplier
contractor nga gusto magsulod sa kontrata. Ha? Mga kabyanan, bisan gani sa Procurement Act, makabid ka lang banwa kang kantidad nga amuran kinanglan at least, no? At least, do you have an experience of at least one half of the actual bid contract kang project or supplies nga dapat mo uman pag-intrahan. No? So, bilyon ang pirag bilyon niya. Hindi ko sa kabilyon lang. Bisan pa magsang kabilyon lang. Oh. Dapat naka-experience na ikaw sa lahat sa gobyerno, naka-deliveran ka or naka-project na ikaw, mga pinalanggang at tagparamati kang mga tengak milyon for you to get for you to be an eligible supplier na makabuol kang 1 billion actual bid contract cost or amount nga ginapabid banwa kang gobyerno. Amo dya karon ang gina-question kang Senado, no? Makabenan. Galing daw ginakata ang presidente banwa sa kay Panpelo Lacson kag kay Dick Gordon pati taple kapiloka ni Ping Lacson na nakita ra ni presidente, no? Pati ang katambakan banwa ni Dick Gordon, no? Mga kabyanan, si Dick Gordon di magpatol sa presidente baw kapamersonality mo man mo kung kapamersonal ka lang kuno ura ka ti marit sa banwa nga mataas nga level kan diskusyon kundi personalan lamang gid kuno ang taho. Amo dyan ko ni Gordon. Napatawad ko ron ang presidente. Mga pinalangga nga mga tagpramati. Historyahan ta dyan ko ron sa atan banwa nga pagpalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod kang isyo kag ang mga balita. Sa piyak nga bahin, mga kabyanan, na may mga protestaran na wala to sa kag isara jak dia nga protesta jak may mga tao may mga grupo gyapon, no, nga naga influence, they are trying to influence the public nga hindi banwa kuno magpabakuna, no, hindi magpabakuna. Kita sa media mga kabinanti pamatian tang piyak kag piyak, no, sa pagpabakuna abi nga dya, it's your own choice. No? It's your own choice kung mapabakuna ka kung hindi. But whatever your decision is, dapat nakabase sa medical reason, may statistics, kag may scientific explanation. No? Makabinan. No? May mga hambal ganit ibang sige naman pang bakuna tatla dapat magagamay kaso ka COVID. Andot nga nagumpisaran bakuna andot nagraka kaso ka COVID. Siguro ang pagpabaksin nga dyan mo dyan problema ginay. Te karon ko pamangkoton ka tirarag sa akahaw. Ano ang explanation mo nga ang bakuna mo papositive sa taho sa virus? No? Diba si Blakon sabat kang di mabudlay rin mga kabyanan, no? Mabudlay rin, no? Kamo ma-decide but whatever decision will be it should be based sa katawag banwa nga scientific explanation kag may statistics na piragi daw nagkaramatay mga kabyanan sa COVID na, no? Pira napatay man nga nabakunahan rin kung may dyan gid man nagkamatay sa mga nabakunahan, no? Di sa Amerika ganito banwa raka ganito na to ga pamarapagid mga kano to bertoldo pas Pinoy mo makanti mo ginabasurada hindi sinata na mag sok-sok ko lang pismas, no? Kay mantik na matarang ko ng daman kaya matarang ko ng daman man banwa ang mga panghindi to mo ginatake kang COVID nagkaramatay man. So mura bala nga it's your own choice kung mapatay ka o kung ano gusto mo sa buhay mo
imo ra gyapon tanaban mga problema. Kung ang pabakuna parak nimo makabulik nimo, it's your own choice. Bangod may ginatindagan kagid nga konkreto, balido, may scientific explanation plus ang statistic nga ang pagpabakuna makapasave ka nimo. No? On the other hand, may dyan naman nga mga explanation nga ang pagbakuna makatao ka nimo ka protection. Which diin ka nakaside mga pinalangga at tagparamati. Kag kung ano man ang mga desisyon mo, it's your own choice. Mga kabyan, ikaw ang makadecide, but it should be based sa anuman nga scientific explanation kag statistics. Alas 8:10 sa atin barang pagparagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita, mga kabyanan. Ang restriction talaga sa antike amo magyapon hasta sa September 7. No, na-expire na kapon ang daan nga health restrictions and classifications ta. Pero under gyapon kita GCQ with heightened restrictions ang probinsya ng Antique, including the province of and city of Iloilo, mga pinalangga ng mga tagparamati. Ang naglain lang man banwa diya sa Antique, ang pwede rin makabaligya whiskey ang mga pinalangga nga tagparamati. Pwede na makabaligya whiskey. Amo ginakalipay kiba mga kabyanan. Ang baligyaan ay kang erimnan. Hindi kita sa padimya nga konta, dapat talungan tagid lang sta tapos abos ko. Amo gani kung gusto niyo mapatay, inyo ba nagyapon? Wa ita dalabot Pero para hindi mo magpatay tibol nga nyo lang no. Para magsaka inyo resistensya bla. Tumark mo kang evergreen herbal capsule kag immune system booster dia. Kaya tanan nga sobras lawas mga kabyanan, ginapa naba kay man toxic ria no sa lawas kang taho ang tanan nga excess no. So gabalatian gid kamo ba nawati sino gusto hindi maglatian, sino gusto maglatian ako? Di gusto niyo hindi maglatian dito mark mo evergreen herbal capsule kang tanan nga kulang sa lawas ti bangod suplemento ginadugangan. Kay kung kulang suplemento mga vitamins and minerals sa inyo lawas mga kabyanan ura ti gamitan ng anuman nga organ sino kundi mablatian kamo ga masakit taho kamo jay mo onyo gid no magtumar kang evergreen herbal capsule immune system booster kay once makainom kamo mga kabyanan amo jang nakapabakad kang inyo nga lawas. Bawa gata pa kay na nagpabarangay Osorio buol to kastak o kung nagdara kastak ka Miracle Oil, Roming Antonius Miracle Oil. Kung kanta barangay Osorio, ang ayam to nga hindi magkaan, gablatian Miracle Oil ang katapat. Ang manok to ayo, Miracle Oil katapat. Nagatingalar, ni ba ka mapataho, ka maayad. Mapasapat, bisang ano nga sapat. Sa bugasong, kakuon, sandaming, san o ka baywan tikwan. Wanaw, na, beken nakabay taho, gagamit mo nga sa dasig. Na baka para makakini masunda kay man baka na tao gagamit sa anuman nga mga sakit kundi pati sapat may baboy, may ayam, may manok, may kanding, may karabaw, may baka no pati kutiman nga ayam maayad pati pilas kayam pati arikis kayam pati bitik kayam nga dura mo no na mga pinalangga ta pramati tanong kuon ko hindi mo kinanglan magto sa veterinarian anong veterinarian rahaw ura klala tao ka sa bukid kang veterinarian ang doktor kang mga sapat kay may doktor gid ang mga sapat kung migo po ko pambalan ang sapat nga doktor na bagkan ti sapat ni doktor ang doktor ka masapat kay wain na kuno ay Miracle Oil lang ginapa tumarda kahapon ni taga Batunan nakakadlaw ko na may migo ko, tinundoan lang sa kamigo na pat may manok ka kasi buro. Na Roming Antonius Miracle Oil batistingin sa tao ka ni epektibo sa sapat pa na. Nang manok ko rani lubang ko ito, naubos karatay. Ang manok na tong inog lubang na, ginbutang naknostansa ng Roming Antonius Miracle Oil kag pa
tungong sa manok na nagpalak-palak kag naglagyo. Ura lang mo guys, segundos lang nagpalak-palak ang manok na mo. Ami aguro amutan na to ang interviewon ta mga kabyanan. Segundos lang ang palak-palak ang manok. Tistingin nyo sa masapat nyo Agad mamanaan nyo gid kung ano epektibo mga pinalangga nga mga tagparamatiaw. Mapatao, mapasapat, sobra 50, sakit madarana, inside, outside. Dasig ang epekto. Mga pinalangga tagparamati kag accurate nga klase pag-ayad kang mga balatian. Ang upaw ko nga ulo, may buhok ron na. Laka ko lang ni nabutangan niya kung saan. Ang upaw ko nga ulo, may buhok ron. Laka ko lang ni nabutangan niya kung saan. Wala gusto ko kay suplado man ko Kung maturog ko ba gapilit sa lunan ang yelo. Sige, oras sa pagparagad, alas 8:15 sa aton palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Istoryahan ta karon sa aton banawa nga pangalagad. No? Ang diyang si Wall galit dyan ranoy sa Banwaho. Kundi, anar ka di OTC nga project. No? Sanglit gali nga miguhay ko na si partner Noe Maayo. Kag si Jo Lutelia nga taga si Balam nga at the same time kauna DOTC under secretary na providean na kang budget, natawaan kang budget hasta nga gin construct kaya mga pinalangga nga mga tagparamati, no? Amora suno sa report ang isaraman sa legacy nga ginbilin ni partner Noe Maayo ang diyang seawall no? Bangad nga miguhay kay sanda ni Jo nga Lotelia mga kabyanan. Sige pakas ang baywan tikwan rigyan sa Sibaste Karoming Antonios Miracle Oil gabi na lang ito nagagamit kay Romeo Antonios Miracle Oil dya. Makabulik manyang ninyo sa COVID koon kang mga eksperto, no? Kung kakatil ng tubag nyo, no? Dapat kuno mapagar. Hindi nyo rin kinahanglan kalatan pa ang medyo malawid-lawid nga time no nga magbuhay-buhay gamay agad manaog kag langsan ninyo ang atakihan kang virus. Kung may mga pag-ubo nga moron, may sneezy nose, no? May runny nose. What I mean? Magnahilanat na kamo. That's the time nga aksyonan nyo rin. So, ang miracle oil tanga niya, makabulig yan makabulig. Mga gapangatsay ka lang, garwa kagatsay, doon mabatyagan mo, hindi ka magtao kumbiyansa. No? Imni lagi, dura ranoy. Sing sa manaog pang virus sa inyo banwa nga langs. Diyan pa lang sa upper respiratory system kung tapatyar ninyo. Kaya makapatay diyang Roming Antonios Miracle Oil, bisan ano nga kagaw. Grabe kayang antiviral effect kag antibacterial, antimicrobial. Kita mo ang anti-inflammatory na gani. Gapernura, sakit lawas nyo. Tanan-tanan parakit lawas nyo, dalihan na lagi sa labing madali ng panahon. Lasig. Nami lang kay ang oil na dyan, hindi lang kon banyos, pwede mainom. UTI nyo, kidney stone nyo, tumor nyo, cyst nyo, sa kaya na tunawan, muhaan nyo maintenance. Ang oras alas 8:19 sa atin barwa nga pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita mga kabyanan. Pagbalik tas dili lamang magbuhay. Regyata sa circus nga nagakatabo ron karon sa national level ang diyang kontrobersiyas Department of Health. Mga kabyanan kay maposta na kang break after kang 3 commercials, mga kabyanan, magabalik kita sa atin nga pagpangalagad. Gani nga, standby kamo, mga kabyanan. Life Extension, Vitamin D3.
department officer, I personally recommend Life Extension Vitamin D3 sa mga kaibigan ko. So when I tried Life Extension Vitamin D3, doon ko na na-feel na malaki na talaga ang improvement ng health ko. 5 years na akong gumagamit ng Life Extension Vitamin D3. Nung nag-research ako, more than 40 years na pala siya nag-exist sa United States. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Kag para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Vitron Drops. Ang mangin iloy isa sa mga malipayon na tinion sa mga nanay. Amo man ni ang tion nga madamo challenges labi na kon first baby. Isa sa mga importante nga role sa nanay amo nga amnigan ang ikayong lawas ni baby. Ang partner, isa nga makabuli kay baby amo ang Vitron Drops. Vitron Drops. Partner, ang vitamin C importante gid nga nutrient nga kinahanglan ni baby samtang nagadako siya. Labi na ang pagpabakod sa immune system. Ang immune system amo ang protection ni baby sa mga makahalalit yung mga butang kag kung nano pa nga mga germs sa palibot. Vitron Drops. Ang immune system man ang nagakilala sa mga bag-o nga mga mikrobyo nga nagasulod kay baby halin sa iya paginawa, pag-inom, kag pagkaon. Gani pabaskugon ang immunity ni baby, partner. Ihatag sa iya ang Vitron Drops tungod may makusog ini nga vitamin C. May powerful antioxidants nga nagalimpyo sa mga selula niya kag ginapabakod ang resistensya kontra infections. Vitron Drops. Ara lang sa mga butika. Maayong nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehos ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ang inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply, Bidya sa Banwa Kang Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies, Bidya sa probinsya Kang Antique. Ano na ang pinakabago at epektibo nga herbal supplement? Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Sang una, permi nagataas ang blood pressure ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagnormal na ang blood pressure ko. Kag wala na ako ginakulbaan, bisan diin ako magkadto. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose, Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Opo, masaganang buhay ma'am. Taga-saan po kayo? Salvation, Bato Camarines. Kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Coffee, ma'am? O ano naman po magandang naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, ma'am, from Salvation? Go ahead po, ma'am. Ilang taon na po yung anak niyo po, ma'am? 4 years old. Bakit naman po siya pinasubok gumamit uminom ng ating Rice Herbal Coffee yung 4 years old na bata? O anong nakita mong epekto resulta sa iyo pong anak na 4 years old? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Balik na ba sa ating pagparagada, alas 8:24 ang ating palatuntunan kay Maur si Hisbi Papa Mike Felber Medina kang Tibyaw agayom yung permedya basta masugalaw mo amo man si SBB Bokwal din lim ang mayad nga legislasyon dalan gid sa kauswagan kang Tibyaw kay maman sa ating panawang kapag pangaragad anjang mga kabiyanan ang Omni nagabaligya tanan nga hardware items, construction materials regya sa Banwa kang Kulasi. Barato gid ang stocks na dyan kag mga baligya. Kompleto pa, no? Diyan sa Omni kamo pamakal. Ang Julius Paint Trading naman, kung pinta ang kinanglan nyo sa kay Migo Julius kamo bakal,
diyan sa Sentro Sur. Kag magpatimpla kung anong kolor gusto nyo itimpla, ipintas balay nyo, masunod kinang gusto. Kag Sign Race Advertising Incorporated, napahamtang sa may sentro poblasyon, Kulasi. Tanan nga printing materials kag mapahimo kamo tarpaulin, mapaprint tarpaulin, t-shirt printing, stickers, panaflex, billboard, signboard, kagiman pa, ha? Sagapon si Tol Binja, Polinar. Gay maman ang diyang ang Papa Donso, paborito gidyang restaurant kang tanan-tanan. Kay nami ang lugar, nami ang raha, ang luto sa garantisado gid. Makuha gid ninyo ang mabeul gid nang gid ang kiliti kang tanan-tanan nga kaon na. Mudya makakuon kablang ang minumo kun rahaon diyan na. Ka nagustuhan mo kun ay amo glid ka namit tanda diyan timpla ha. Diyan sa Papa Donso, ha? Kinapnagyahan diyan ni Wakoy Xavier, Jose Xavier, no? Mga pinalangga nga mga tagparamati, ang gwapuhon, matinahuron nga klasik bata, na. Ngay maman, si SB Julay di makutak, tandas niyang SB, bisa na oras suguon mo, ara na yun. Oh, si SB Julay di makutak, kag si SB Mami Pilar alo sila man, nagahimo permedya koordinansa nga angay gid sa banwa ka klase tandes dia maghimo ka ordinansa si SB Mami Pilar kag limag kang kababaynhan sa Sangguniang Bayan. Alas 8:26 sa aton barwa nga pangalagad. Mga kabyanan dayo pati piloka ni Senator Panfilo Lacson kita ni presidente mo. Anak kata guror ni ang presidente makabiyanan sa kay Panfilo Lacson. Bangod sa investigasyon, sadyang transaksyon, no? Nga ginhimo ka Department of Health magpamakal kang mga medical supplies. Ang presidente nagambal kay Panfilo Lacson. Honest ka? Kung magambal, mga bayanan, si Panfilo Lacson, yes, may ipakita kung ang presidente sa sunod ng presentasyon nga ebidensya. Kaya mura mong ang nandanta nga kung hindi ganiti mo honest, paano mo karon tadlangan nga dapat ang iba mangin honest? Mga pinalangga nga matag para mati. Ang guwanak dyan, bansig balanganay, sandaban war lang kang putik. Iko granting bengatan ta treken nya kon prias laman sa may putik treken ta kon sino bahal ga putik kinakarga kon bahal imo putik kinakarga so kamigon ta nga mas dyan sa kadalom ang mga pumuluyong Pilipino, no? Ipagwa lang nga tanan-tanan bi naga libaganay ka putik, no? Diin ka masaid. Mga kabyanan, granting for the sake of discussion, may putik, kag may nahimo, gidman nga putik, si Lacson nga, iba lang ka na kang presidente, no? Kung ikaw si Lacson Banwati, paano ay handa maka-apikto ka na ka ng mga putik? Basi ma-revive mablang kuratong balilinggang, masaker? Ang diyang mga, tika una, si Lacson nang pinpitchip mo. May mga pinatyanay man ko na, may mga rub out ko na blang involved ang polis. Kag may mga involved nga bol anay kwarta. Ano mo bala diyang ano sa inyo? Ano mo bala diyang paabot ang ibalang kang presidente? Kon kita mag-analyze ang ginahimo ka presidente daw saywar agadi mapa hagan-hagan mo ang Senado agad hindi man mag-imbestigar, no? Paras kay Lacson nga jati kung ikaw si Lacson maminsar ka man banwa mo ay may putik man ako nga pwede guro naman ano ka presidente pwede na itay babalang Regyata banwa mamanaan kon paano himuon ka masenador
ang pag-imbestigar gyapon apisar pa nga ginasaywar sa nakapresidente. No? Kontra ka nanda magba sa nas politika mga kabiyanan bangod sa mahimo hambalan ka presidente tinis na mag-imbestigar ha? Pero kung nakita da nga amo gidyang kinahanglan nga masbuksan ang diyang kamotoran sa billions of pesos nga anomaliya baliwalaan na banwang putik nga ikabalang anytime man kang presidente kanda ha? Mga kabiyanan ha? Kag si Gordon gini ko mga presidente ang ambal ni Gordon ni presidente kay Gordon ni nagtambak kerti mo ho ha? Tanong sabat ka presidente mga ni Gordon tamad ko magsapak ha? Tamad ko magsapak sa presidente buhay ko na patawad ha? Mga kabiyanan buhay na ko na napatawad kag tamad na ko na magsupok sa pamersonal kang presidente ka na pati ang katambakan ang piloka nakita rin ni Tatay Digong mo kag ko ni Gordon ang mga kalintulad ko ni presidente hasta lang sa pamersonal kung kapersonal ka lang wala ka kuno may mataas nga marits no? Medyo naturak ni Gordon nga mag-aids mo kuno taho kung nagapang-isyo lang kapersonal mo ha? Kaya anong ginistoryahan niya it's all about the transaction sa Department of Health ha? It's all about the transactions ha? Sa piyak naman nga bahin si Bongo nagakoon dapat kidman na ipatawag ang diyang si Undersecretary Lau kauna ka Department of Health kag manabat mga kabiyanan no? Kag manabat amo diyang ambal ni Bongo kay kauna na ang administrasyon alin pa man kauna kontra na gid ang graft and corruption na? Tamo rin ko ang kibati, ano bi ko nang gayi mo kang graft and corruption mismo dyan sa administrasyon na. Pero hindi ko na makita. Mga kabiyanan, ang presidente nga maghambal nga ikaw Lau, ikaw tag-iya ka pharmaceutical, come out ka mo, ha? And be available for whatever investigation so that the people of the Philippines will be enlightened of these transactions. Billions of transactions. Galing instead mga kabiyanan nga mura matabo, tamaan ka defensive ang presidente sa pagpangapin lagi mga kabiyanan ka matao ang naimbestigaran ka Senado. Tamaan ka defensive ang presidente. Nakikita nyo? Kaya diyang involved banwa sa nakabual ka transaksyon sa DOH. So no, sa kay Senate President Tito Soto, nakabual kang kontrata, bilyon sa, hindi mo ni malocate niya kung ano ang address banwa kang diyang mga kumpanya. No? Mga pinalangga nga tayo para mati. Diin diyang address na. Kaya kung hindi mo makita ang address, kag hindi mo makita ang opisina, ingatan interpretasyon, makbiyanan, tibugos. Ang kapital, pag kuno mga kabiyanan, kang diyang pharmaceutical, nga nag-umpisa lang kang 2019, mga 600,000. Huwag ganiban wati sang kamilyon. Andot nakatekeb kag nakabuol kang billions worth of supplies nga giga-supply sa kinanglanan kang DOH, pamakalpis mas, facial kag iban pa
PPS. Ha? Ang masarangan mo gilang banwa, hindi gani makakasupply ka sa kaprobinsya. I-assumer mo nga kaya mo mag-supply sa bilog Pilipinas. Ha? Di ang iba ka suspitsa ba, siginhimo lang dyan nga dami. Kagati, sanda sa gobyerno, sanda dyan sa gobyerno, kung sino kontak sa gobyerno, sino nag-back up ka nanda sa gobyerno, himuon talang qualified. Ha? Pwede man ba, sigin finance dyan kang iba dyan sa gobyerno? It seems na nakagawa nga transactions, kag ang diyang supplier, ginhimo lang banwab lang nga dami. No? Kag kung ang sincero kang presidente, sinseridad kang presidente gusto nga magguwa ang kamatuoran, i-allow na ang Senate Law Review Committee nga magkandak ang investigation. Ha? Nga magkandak investigation. Although nga ti kapati taggin man nga ti aling kauna basta mag-investigate ang Senado daw ora man ti sang kapudyot banwa nga nahimo. O mambas na in aid of legislation. Ti anong ginatabo to sa mga investigasyon yung kuna? Ti dapit lang may eleksyon ti koon ka presidente ti kapapurmalas na kanya. Ang punto tanga ti. Ha? Kung may porsyento man bibanawangan ka papurma kananda. Nagapapurma sanda. Kag may andang again. Sa diyang investigasyon da piraatan ka porsyento kanya nga paborable sa pumuloyo ang pagkapatiyo no nanda nga investigasyon. Hindi man pwede nga mahimo politiko ka mo amo di banwa nga mga bagay ha? Para lang tanang-tanang tak natin sino politiko banwa nga ha? Kabila tanang pumuloyo andat na uragit tinatakab pura butang ko may kabiyan mas najak dyan no? Abay sa kabiyan dang political posturing no? Pero dapat ipakita lang ako may ginapurmahan man si Gordon, ginapurmahan man si Lacson, pira ka porsyento atin kang piranda. Ha? Ay kung kayo mo malasan na di manwa nga laban anda porsyento, perde kita ton. No? Pero kung ginahimo na dyan laban para ka natin, so makakuonta bay ilang kong kapurma, bay ilang kong kapolitika, bay ilang kong ginasakyan na dyan, amo diyang init isyo, salaan nyo gimo, kumuk isyo sa Department of Health. Ha? Kung makita tam lang banwa nga mga 20% lang ang ginda, 80 aton, makakuon, I would rather say, kung mga para dyan natin, paborabli dyan natin, makakuon ta, Gordon, ha? Senator Ping Lacson, sigihan nyo ah. Hindi ba? Sigihan nyo. Iti kita ta banwa, although nga may andaman tuhod banwa nga ginyak niya sa investigasyon. Nagapurma-purma, nagapapugi, pero at least kita ta nga ang huyog ng dalaban pa sa mga pulmoloyo. Ha? Sino politiko nga puro lasanda perde? Ha? Kung kayo mo masak mabagay sa gobyerno, ura sandat kabi, ura man guro ah. No? Hindi lang galing natin gusto makita nga kung magbutang kita kamataho dyan sa gobyerno, ang rang puro lang gid kabi. Na? Murang magbuto kita ka mga opisyal ta. Terkenta ano gidaw ang purpose ka dyan kawaw? Ha? May ganaron kami dyan kung magpungko karon? May porsyento kami dyan kag piraaman para sa pumuloyo kung dyan ikaw ron? No? Basi blakon. Laban lang imo permi sa pinsar sa kulingan mo aw pumuloyo naura man. Hindi bla na amuran tedya terlang karo materag sa investigasyon dya no mga kabiyanan kun dya para gid man kanaton kung hindi no an advise the president ha nga pasugtan ng investigasyon kag hindi anay sagi personal si Lacson kag si ha panwa nga pagpangalagad. Tawag ko man sa gusto magtawag.
mga kuan ka papadons nga nagkedeg-kedeg lawas na. Matapos banwa nga sagamsam ka sa bruso nga pagka mabalik ta sa seryoso daga diskusyon banwa sa brubuhay no. Ngayon mo sa pagparagad ang diyang RL Cycle Parts. Kung gusto niyo mabakal ka spare parts sa motor, RL Cycle Parts sa Sentro Sur. Wisam Electronics. Tanan nga mga appliances, dyan ipa-repair ko may kabanoy. Sa Wisam, sa unahan patyo, sa Sentro Sur, Japon. Na, kung gusto nyo, mga kabyanan, ang bubod ka manok, mga feeds ka baboy, kung magpamatsoy ka mo sa Boruso, samtang galat ka mo, kang pila nyo sa Antico, agtok mo dyan sa Carl's Agribet Supply. No? Ragyan sa Alpa Street, atubang kang Antico. Carl's Agribet Supply nga na ha. Na, ginapalagyahan ni Carl Noel Buaya. Mills and Paul Internet Cafe. Ang Mills and Paul Internet Cafe sa atubang kang Shiny Star. Nagawaligya o kung ang services kina-offer PC rental, photocopy, including scanning, laminate. Abay magpa-ID sa gapon si Alan Alpas Aurelio. Di maman sa atong pagparagad ang diyang ang diyang Snonoy Julio Cesar Tan Langit PCL President Kagantiki kabilog nga Region 6 tadlang mga manwa. Elas Bike Shop. Ang Elas Bike Shop sa barangay lang putang kabaligya taran nga bisikleta noy. Mga manami bisikleta dyan ang ginabaligya sa Elas Bike Shop. Kaya mas spare part of bisikleta rigyan man mabakal, no? Amo man gay mao sa pagparaganta ang diyang Jimartibal Slits Manok and Concrete Products sa Punta Tulay dyan, no? Magawa ka mo sa Kulasi pa si Basti dyan ka mo bakal. Gay mo ka bangko nga siminto, lamisa nga siminto, kag abay ang lechon manok, barbecue kag limpo kon serum. Madyan kadya nga oras dyan na may dyan ron. Mga pinalangga nga tagparmati available na dyan ron. Gay maman sa pagparaganta si SB Boy Alarcon, si SB Boy Ala, mabuot, mabinuligan kag mabinugnuhon. Dirmig libot niya kag gusto na gid. May kasulahayan ang pangginawi ta sa banwa kang Kulasi. Boy Alarcon, no? Si Mayor Jojo Lumugdang kakuon kooperasyon gid ang kinanglan agadasig natin malabot ang kauswagan. Kag amuman diyang si Tay Conrad Maayo, administrator kang Kulasi, municipal administrator, uragid galubad man nga na panerbisyo, permi kadya nagalibot-libot agad maman anak anong problema tao. Alas 8:43 sa atin nga pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo sa radyo natin Kulasi. Laban-laban magainit pa dyan ang tablagan na ilutak, no? Sa tanga kang mga senador kang administrasyon ni Duterte. No, kung nura ka man lang banwa ti dapat kung nga tuguon ko nanda let the investigation will prevail, no? Ano kin binadlakan mo at after all wala ka man banwa tuod ti kinatago, no? Sino man bimahadlak kung wala ka tinatago and you are ready nga mag-face jack dya? O garing lang ti, ang obvious nga, ti nag-resign si Undersecretary Lauhao. Kung why tinatago, andat ka, pero panago si Lauhao. Kag kung magdigdi, perang investigasyon jack dya, hindi gidaada banwa dya capable mag-supply, kag hindi gidaada dya banwa eligible, nga awardan kang contract, ang diyang supplier kan nanda kang fish mask kang fish shield, tikon pwede dya banwa karon sa pagpangontrata ang diyang mga bagay kundi rake banwa ang kontraktor, no? Rake banwa ang kontraktor nga hindi legit la nga kung baga, okay laman ran kung magamit ka kalisensya kay iba, no? Mga kabyanan, magamit ka kalisensya kay iba,
Pero tisigurohon mo man nga naggara may lisensya garing ti. Hindi lang eligible lang nga naman nga doing business man tana sa mo karya garing ti. Naghiram lang tana kang lisensya kit ba. Pero ti jao bahal gid banwa mo ang problema ho nga natabo. 500,000, 600,000 kapital mo makatekag ti mo ka billion pisos nga proyekto kag supply. Ha? Una-una sa pagkontrata mga kabiyanan, dapat may experience ka o at least 50% sa tenga para eligible ka, no? Mangin eligible ka sa pagabidon mo pagit nga supply or project sa gobyerno. Kung pira amount nga ibidon mo, at least may experience ikaw nga sa tenga. No? Ang mabuol lang dapat yung supplier diyan nga nakabuol billions nga contract. Kung ang kapital na 600,000, pwede ko makabuol kang 2 million worth of project or supplies. Pero kung billions rin nga supply ang nasupplyan mo bilog Pilipinas, lain at nabanwang istorya dya. Paano ra banwagin himo ka Department of Health? Ha? Did they conduct illegit bidding? Makabiyanan? And ang ginawardan, bla natabo, bla ang ginawardan ng supplier ang qualified? Ha? Natabo, bla riya? Ti ko magamo dya banwa ang information kag ang ebidensya na buwal ka sinit, ti bahulayan gid man banwas doke, ya? Ha? Kag damor nga ang presidente guro banwa nga magdepensa kay Dokit magamat-amat deteriorate mga kabiyanan ang popularity kag presidente no? Di ba? Ti sino tabi karon ang nagapamati nga mga Pilipino magakuon ka magadampig pag nimo nga ti ha? Ang nagkardura kwartas gobyerno kag hindi na ma-explain okay lang ma-explain mo kay makuon ka nga legit transaction ura gin takaw ti prove nyo konyok bay ura gin takaw ura gin bulsa ti prove nyo nga legitimate nga transaction na kagwara nagrura ang kwarta no? Di ba? In black and white pakita kang DOH banwa ang tanan-tanan nga dokumento pati inventory kang mga pamakal nanda nga mga items, medical supplies. No? Agad ma-compute kasi Senado kung bala may overprice nga natabo. Daw dyan madalman kay administrasyon sa pandemya nga fund dyan. Ha? Miyad pa manakaw ako sa iba nga banwa nga mga project mo, hindi lang sa para sa pumuluyo nga ang ginkapital mo. Ha? Kabuhi kataho. Kabuhi kataho banwagin takaw mo. Supposed to be para kananda dyan mga supplies We are fighting against kamatayan, against COVID. No? Ang budget para sa pandemya gintakaw mo. Sus. Kabuhi kabanwa ka Pilipino gintakaw mo masakit yang motora noy. Gay mo sa pagpalagad mga kabiyanan ang diyang do daily bakery pizza kag restaurant sa Sebaste unahan public market gabligyaman tanan nga hardware items kag construction materials ang tuni dyan si Christopher Barona bata ni former mayor Bantog Barona GMAT auto repair shop dyan doon ang pahamtang sa Sentro Norte sa Karsada kung magpasibaste ka mo direksyon sa wala sa unahan ng Balay Pia Karsada ni Tay Conrad Mayo si Matt Ongon amo ang eksperto nga mekaniko no Hanas tumandak marketing ang tumandak marketing napahamtang dia mga kabyanan regyan sa Sentro Norte sa Gyapon ang tumandak marketing mga pinalangga at pramati gabaligya tanang machineries generators tanan banwa nga mga gamit sa panguma kag pangisda Mr. and Mrs. Lunivic Picasso among tagiya
No? Na. Si Kapitan Victor Sorilla, naga-serbisyo gid sa mga pumuluyo na sa barangay Sentro Norte, Colasi. Amo man ang satellite ni Migo Boyce Dioso. Kung magpatakot ka mo satellite, sa atubang kang Palawan Punsyap Highway, diyan ka mo agto, no? Para wala para gagwas TV nyo kag may sang kabran sa dyan sa kwan, sa Pandan, sa Sentro Norte, sa may Dibuco Building, sa barangay Puho, Bugasong, Poblasyon Bugasong, kagamuman na sa Binyiga Street, District 3, Sibalom, kag General Folion Street, ingat ka Cardbank, sa Banwakang San Jose. Ang Grand Bakiro, noy, ang Grand Bakiro, ginapagwapa at ladang Grand Bakiro, naminami nga lugar, agtunan ang Grand Bakiro, sa barangay Kamansihan. Dyan ni Madam Juan, ni Madam Lisel Juan Alohipan de los Reyes. Si Bobby Lim nagakuon, kung magpa-deliver black mo kasiminto, Federal Cement. Diyan nyo banwa idaraan ang hindi, diyan kamo agto, I mean, sa kay Dadang sa pardahan kang series, no? Kung magpa-deliver kamo ka siminto kag amuman kang baras, Federal Cement ba na mi yung klase ka siminto. Mga biyan na sa Sebasti, sige gyapon by 1 kwanta kromianto Jesper Kalowel, amuman sa Tibyaw, sa Kulasi kanyang adlaw lang gid ng last day, pinaka last day gid, ragar extension dyan tabo, last day lang gid tlad yan sa Kulasi, no? Na mga kabyanan, beul kamoron agad maka mayad mga ginabatyag nyo, alas 8:53. Now, umpisa ka dyan adlaw, mga kabyanan, may panibag. Amo mong gyapon. Extension kang restriction sa taginimo sa Antiki. May border restriction gyapon, kinanglan nyo magyapon mag-travel, ang travel pass. Nga gina-issue kang mga kabanwanan hasta sa 7. Ang naglain lang, wala rin gawagin restrict ang inom. Ang baligyan ay kang ilimnan mga kabyanan. Yang kon giba ni, andat nga ginaabay-abay abya kunay, pati korpyo ang virus sura man tanaban wag lagaw bi. Total ura man ti beer house kunuk ja, iti ang rason ng katao galagaw ti mga bug ko bi. Sino pa pang kabugan mo dyan sirador mga beer houses lad? Pati korpyo abay mo, tituraan nyo lang korpyo. Ati mas miyad magaling kung korpyo ko no, kung umigot ay para hindi klagaw ng iba. Ha? Na, basi ba iba nga bike pa kung gabi irgit. Hey Kap Jimmy dyan may baywan tikwan pa dyan ha, Carmen Antonio Spiro Kalowela, dyan sa Palawan Punsyap. Kasi batang mga outlet dyan sa Banwakang Kurasi mga kabyanan. Ha? Nakalipay abang manginam no? Na part, pwede tarang kainam ka dyan adlaw. Pwede tarang bakal kay rimnan. Ha? Mga kabyanan, dayaw ko kataho, no? Dura lay bang bagay, hindi lat na kang irimnan. Ang tao, no, iwan sa klimadiktos ka maadik sa inam. Abo, daw mga ayam buang sagi ka panimhot kundiin may rimnan mo. Tood man, daw mga ayam buang ka panimhot kundiin makainam. Dali lang paimna nyo lang tricycle nyo, motor nyo, kasakyan nyo, gasolina. Ha?
Rigyan ko mo, bakal gasolina patughong sa may barangay San Antonio. Kita nyo dyan na sa balay ni Kap Dampo-Dampe. No? Na, may gasolinahan dyan, barato, noy. Ha? Barato dyan ang gasolina nga handa barigya. No, kakita dyan patughong. Ti barato, gitman mga kabyanan. Ha? Ti tughong mo dyan. Gay maman sa atin banwa nga pagpangalagad si SB Rami ni Cesario kang Barbasa. No, si SB Rami ni Cesario gulikid kid sa mga constituents na, no. Kag amuman si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor. Si Bobby Nicor amo dia masunod gid nga mayoran kang Banwa it Barbasa. Mga kabyanan para sigihan ang kauswagan gid sa Banwa kang Barbasa. Hang oras ta sa atang pagpangalagad alas 8:56. May 4 ka minutos ta lamang rin na bilin sa atin Banwa nga pagpangalagad. Si Bongo hindi na maglagan presidente. Di paano ba? Sino ang imawan ni President Duterte kay madlagan kung tanabisi? Ang nanotice kay ibang ora ka may danay si President Duterte kay si Sarahaw. Si kundi gapang atake naman sa administrasyon si Senador Amy Marcos. May mga pag-question man sa transaksyon ka DOH mo. Di ko na may senador nga atake sa transaksyon ka DOH. Mamensionar kagit kang presidente. Mensionar na ikaw. Itong si Amy Marcos, makailang bisis diyan pumunta kay Sara. Gusto niyan maging vice presidente. Diyos, gumawa balita kanyang aga. Ginsave ni Sara si Amy. Naura kag tota sa Amy sa balay kag magpresentar kung lingan nga madlagan vice presidente ang dagnak na. Diyan nagwa nga. Ano man ora ka may nanay presidente kag sinday Sara haw. Anay palangga kunok tama ni Tatay Digong si Bongo. O ni Lacson siguro may bank account sanda kadya nga joint account tay. Mga kabyanan, may nagmunok nakan nga ang diyang siwol kalit dyan ko. Dyan plus Banwaro nang kuon gigli ka una kung may kuhayis lagi di Jo Lotelia. Si partner Noe Maayo. Amo gidyang nagkuon kay Jo Lotelia nga kag nagpanaw gini sa Manila kuno una si Noe Maayo, partner Noe sa kay Jo Lotelia kag amo rin na materialize. Kag nakaagi man muno si ang partner Noe nga himuon tong Circumferential Road blatos may barangay Lipata to na hangin suggest na nakauna mga pinalangga nga matag paramati, no? Ang rang mga proyekto igo man lang nagtirno pa. Pero ang ideya mga muamura kuno mga pinalangga ta paramati, no? Nakita nyo? Mula tos partner Noe, puti silent worker gali ito mga kabyanan. Sige. Alas 8:59 sa ating pagparagad. Wala ito panahon. Sa ating palatuntunan ako niya ba sa Ruming Antonio kapasalamat gid. Sa inyong pagpamati miyad gid nga aga, probinsya kang Antique. Ano ang pinakabago at epektibo na herbal supplement? Ito na rin ang